Lent is a season to let go of our ego and to die of ourselves. Maayong adlaw mga igsoon ko din ni Kristo. Adlaw karon nga Miyerkules, Pebrero 28, 2024. Pamalandong sa pulong kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 20, bersikulo 17 ngadto sa 28. Natural alang sa mga ginikanan nga mangandoy og kalampusan sa ilang mga anak. Kalipay nila nga mahamutang na sa pwesto ang ilang mga anak aron adunay maayong kaugmaon. Tingali, mausab na gyud na ako na sa inahan ni Santiago ug ni Juan. Dihang mihangyo siya ni Jesus nga palingkuron sa iyang tuo ug wala ang iyang mga anak didto sa gingharian sa langit. Mga igsoon, kadaghanan nato gusto kaayo og entitlements. Kung makakita ta og opportunity, maningkamot gyud ta nga makabot ang atong gipangandoy even at all cost. Sa workplace, there are power struggles. Sa government, there are corruptions. Even in families, there are jealousies and sibling rivalries. Bisan gani sa simple lang nga paglinya sa buot natong adtuan, maningkamot gyud ta nga makauna ug ikalipay kay nato nga makabintaha kay sa uban. Even sa pagpalit og prutas o tanon diha sa mga merkado, sa mga street vendors, grabe kita mo hangyo. Ug kung makahangyo na ta, bation ta ang kalipay kay nakadaginot lagi. Apan, ang wala nato mabantay mga igsuon, nga sa mga higayon nga nakabintaha ta, adunay mga tawo nga nag-antos o nasakitan ug nagsakripisyo. Ang ebanghelyo karong adlaw nagtudlo kanato sama kang Hesus nga mianhi dili aron alagaran kun dili aron mo alagad. Apan sukwahi ang atong kasagaran buhaton. Our impulse is our security and self-preservation. Lent is a season to let go of our ego and to die of ourselves. Because the true greatness is found in serving others rather than seeking personal glory. Tuguti mga igsoon nga ako ipaambit kaninyo ang nahitabo kanako dito sa Roma. Nga wala gyud nako damha ug wala gyud nako panganduya. Niadtong November 4, 2023, didto sa Paul VI Hall in Rome, adunay panagtigom sa mga Charismatic Renewal International Service kon CARIS sa tibuok kalibutan uban sa Santo Papa. Dako og halapad ang maong lugar ug dako ang stage. Busa kontento ra ko nga adto sa layo kay makakita ra man gihapon ko sa Santo Papa. Apan sa dihang gitawag ko sa akong kauban nga paadtuon ko sa iyang nahimutangan duol sa atubangan, miagi ko og usa ka hallway nga wala na ko damha makasulod ko sa pultahan atubangan sa stage. Nakurat ko kay gisugat ko sa akong kauban nga leader sa Asia Oceania ug giingnan ko nga anha ko palingkuron sa atubangan nga mga lingkuranan. Brothers and sisters, dakong milagro ug sorpresa ang nahitabo kanako. Tungod kay human sa mensahe ni Pope Francis, miduol ang Santo Papa ug nakahalok ko sa iyang kamot sama nga nakahalok ko sa kamot sa Ginoo. Dili nako matukib ang akong kalipay kay bisan gamay wala gyud nako damha nga maduol sa Santo Papa ni adtong higayuna. Sama ra nga gigantihan ako daan sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Mga igsuon, ang Ginoo nag-andam ng daan ug luna alang kanato nga nahigugma ug nag-alagad kaniya diha sa mapaubsanon nga kasing-kasing. Because God said, if you want to be the first, make yourself the servant of all. God bless everyone.